May adlaw na itong tanan. Kaniya akong isgutan mga sani, di ko kaingon kung makauyon ba mo o di, pero mo na ako nabantayan. Last 2020 niabot si COVID ug daghan kay mga trabahoan na sira, kaya mga non-essential na trabaho. Dayon karong 2021 nagsugod og vaccine, pero niabot na Delta variant, di ba? Pag abot sa Delta variant, bisan ang uban na vaksinan natakdan gihapon kunya nagani na nga matay nga kalas, no? So unsa kung but pasabot, dili ko focus ana ang impact sa unsay nahitabo to last 2020 hangtod karon. Kay daghan kay mga taong nawad-an og trabaho. Kani ako ipakita nga video kana nakoron sa Robinsons, no, sa Island Central Mall sa Lapu-Lapu City. O sad to say, tungod sa COVID daghan na mga wala na nangabli nga tindahan. Sa una na dinha na siya unlimited wings. Dina sa ubos na ay Jerry's Grill. Gani dinhi sa ubos sa tungod Pizza Hut sirado. No, so daghan kayong nanirado tungod aning COVID. See? Dili lang kana, daghan pang trabahoan nga nanirado. O daghan kayong mga trabahante nga nawagtangan og trabaho. Tomorrow could be worse or tomorrow could be better. Pero isalig ba nato sa kapalaran ng atong ugma? What if worse? Na pwede kaning COVID di ni mawa, we have to live with it, no? Dili ta pwede magpaabot nga sunod adlaw, sunod buwan, sunod tuig ma-okay ning tanan. What if dili